Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Gino. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Anak." Kagabi ako. Oh, Gino, dili to bagon ha. Nagkaon pa ta. Pero ma, ako maning amigo ang nanawag. Bisan pag presidente pa nang nanawag. Basta kay di na nimo tubagon. Oh. Ama ko di nga mo ka makatubag ganina. Oh. Wa man gyud ko'y dag-anan na nila gud. May bawo na ka lang mamagpapa nga grabe ka strikto. Musugot man na sila nga mulaag ko pero papaulion sa dayon lagi ko. Ug kung musupak sad ko, grounded gyud kay ko. Sigurado gina. Namapagin. Sayang. Nautumis ko sa inyo kanina. Kapit ron ta ka na mo. Asam day mo ron? Asa pa na eh? Nag-club. Ay, paita ba eh. Mura mo kog bata nun ini. Sige lang, next time. Muuban ako ninyo. Gino, ayaw kalimot karong Sabado ha. Naatay family gathering. Dili ko gusto nga mulaag ka anang adlaw. Ay, o ma. Mayo kay ni uban ka, Gino. Pirmi ba ni siyang wa kay naglaag? Mao lagi. Pero karon, wao na'y laag. Family first. Angay lang. Kay ako no, kana ako mga anak, ako ginang gidisiplina oy. Kinahanglan nga kung unsay akong gusto, mao gyud matuman. Kay kontra gyud kay nako ang mga masinupakon. Kapuya ba'y paminaw ani nila? Uy. Oh, uy. Tiyo. Ma, excuse na ninyo ah. Hello, Bay Ariel. Asa ka? Tara. Ha? Asa mo ta? Mula aga? Oo. Birthday sa kong amigo. Nagsabot nga mag-club. Manglibre siya. Asa mga kay kaon ka? Niya ako sa bahay sa kong iyuan. Manangid sa ko ah. Unsa? Mulakaw ka? Gino, di ba giing na naman ti ka nga dili una maglaag-laag karon? Pero ma, laay kay dini uy. Iniguman na lang na to og picture ti buok pamilya. Humana na, pwede na kang mulayas. Nah, unsa pa nang orasa uy. Gino ha, dili magtuman sa gusto ha. Ay. Kaya ang inyo na lang gusto gyud mo pirming matuman. Gino, kanang ba nimo ha? Ayaw na dong. Ay pagkapil-apil diyo. Oh. Ay ko gipareha sa imong mga anak nga musugot nga kamo lang mga ginikanan mo'y matuman pirmi. Mulakaw ko oy, sa musugot mo sa di. No, basta kami may kasabaan ni Ditag dito ha. Di lagi, ay mo kabala ka. Ako'y bahala nila. Ikapoy na sa gusto style oy. Nga grabe kay kahigpit nako. Unsa mga bay? Nagrebelde ka? Ano na ingon ana mga oy? Tungod nila. Nagingon ini ko tungod nila. Bay, Ug di na ko musugot bay. Nga butan pa ko nila. Pero bay, Mahimo bag di na lang mo magsige gisgot nila? Niata dinhi di ba aron malingaw ta? O sige na, tagay pa. Ay, salamat. Nauli na gid ko. Ipungan ako eh. Maayo kay niya ka na. Oh, Kuhaan na ng imong mga gamit, Gino. Uy, nganong niya man gawas ako mga malita ma? Layas na dinhi. Oh, unsa? Kaya ko nimong palayason ma? Ikapila na ti kasultihi sa una pa. Nga samtang niya ka sa among poder, ang among gusto maoy matuman. Pero gahi magyug kag oo. Maong sige, layas! Basin og nahiubos lang gyud ti imong mama nimo, dong. Maayo ra sad nga gipalayas ko. Aron free na ko nga mubuhat unsay gusto na kong buhaton. Ah, kana kung okay ra ninyo, tita. Ah, way problema nako. O sige, pwede ra ka mo istar dinhi hangtod kanus-a nimo gusto. Pero usa ra mog kwarto ni Ariel ha. Okay ra nimo? Way problema, tita. Woo! Yeah! Yes! Woo! Oh, oh. Hello, bay! Ariel! Asa ka? Wala na diri bay. Nilaag ko, bay! Kauban sa akong mga barkada! Ah, mo ba? Oh. Sige. Alagay magdugay ba ha? Kay di man lang kang gate kung wa ka muli. Ah, sige, bay! Salamat, bay! Nindutay na eh! Free kay ko! Woo! Yes! Nya, nya, son. Ah, Taas ang oras. Kayo. Ano ta, ano ta? Suyop ta. Ha? Unsay? Pat, sigurado ko nga, mas mulam ni imong pamati kung makasuyop ka. Na, ano ta? Ah, sige. Tara! Ngay kanta ya. Lakas tama! Ako'y nawawala! Nawawala ang isip ko pag nakikita ka si Ay, nindutan na ini ba yun? Labi, ay! Sige, ako na sorry. Mi, ani, oy! Oh! Ah, sige, bay. Mo apas lang yun niya ko ninyo diya, ah. Sige. Ay, Gino. Oh, may Ariel. Pwede ta mag-istorya ka dito, may? Ha? May unsa man na? Bahin nimo. Sa imong mga laglag. Sila si mama mo gud bay. Nabalak ka na nimo. Ug nahibaw mi nga nisuod na kag bisyo. Nisuway na kag drugs. Mao ra ni makapagaan sa akong gibati, bay. Para mawa sa nga akong kaiubos sa akong mga ginikanan. O sige. Pagtagbang maayo. Kay nahibaw mi nga moabot ra ang panahon nga makarealize raw niya ka. Art, kapalit ron. Tran, tara. Mo-text lang niya ako, bay. Mapay pagmata na ako. Sige, bye. Ay, nganom niya akong gibato eh. Magkuwang kay da. Oh, natagbaw na kustanan akong gustong buhaton pero mabaghawang kay akong gibati. Nganom ka ni? Basin og gimingaw ra kas imong ginikanan, dong Gino. Ha? Dili siguro eh. Naglagot man kay ko nila. Nya, gimingaw na hinuon ko. Basin og in denial ka lang. Ay, dong sa tinuod lang, sultihan ti ka ha. Pasabton ti ka nga no grabe ka protective ang imong ginikanan nimo. Kay pinangga lagi ko nila. Ay, sus, mao bitaw ni pirmi nilang isulti nako. Oh, usasad na. Pero gawas ana, sa bata pa ka, suod maginako silang mga amigo ug amiga. Nahibaw ko nga hapit ka mawa nila sa una. Oh, ha? Masakiton kaayo ka sa bata pa ka. Ug naay usa ka higayon nga dadingki ka. Perti taong guula sa imong ginikanan, kay hapit ka man mamatay. Maong grabe ang ilang kahadlok nga mawa kanila. Tita. Maong wagtangan ang imong pagdumot sa imong ginikanan. Tungod kay wa sila laing gihuna-huna kung dili ang imo ra dung kaayuhan. Oh. Karon pa ko nakasabot. Kasalbahis din ako nga pagkaanak. Ang ako rang kaugalingon ng akong ginuhuna. Pero mapasaylo pa kako nila. Oh, nganong dili? Anak, nakasabot mi nimo. Ma, mapasaylo ako, ma. Anak, dili ka kinahanglang mangayo og pasaylo. Nalipay mi nga ikaw mismo mo ay nakarealize. Og nakasabot na ka nganong ingon ani mi nimo. Ug salamat kinibalik ka kanamo, anak. Ug ay ko bala ka, ma. Dili ko mawaan ninyo. Nung isilang ka sa mundong ito. Nauwaw kay ko sa akong gibuhat nga gisupak-supak na ako akong mga ginikanan. Maong sa mga naminaw karon, hunahunaan ninyo nga way laing ginahuna ang inyong mga ginikanan, kundi para ra gyud sa inyong kaayuhan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Gino nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkalahan, anak. Ayun nga ay mala.